Pinuman na ta sa atong workout. So ano po ta karon, magsumba na sa ta karon sa atong pasingot again. So magsayo-sayo sa ko diring bakita guys. Bani ko ninyo magsayo-sayo ko. Taran. Finally mga madlang people, nahuman na kita sa atong workout karon. So grabe nga singot ang gitulo kang maninay oh. Mga isa na ni kalitro ang tulo ang singot sa iya. Pasingot Israel. Muning ginaingon nga pasingot Israel. Human og workout, nag-dance workout. Nagsumba gamay. Thank you for watching guys. Please like and subscribe.